Kantahon una nato no dungan ang awit number 35. Tinuo ang masinungdanong mga butang. Sa sunod nga bahin, makakita ta og video no sa mga nalampos sa organisasyon para sa Hunyo. Palihog sa video. Mateo 9:35 nag-ingon nga si Hesus milibot sa tanang syudad o kabaryuhan sa Galilea nga nagwali sa maayong balita sa gingharian. Busa, imbis maghinay-hinay sa hinapos sa iyang ministeryo, naningkamot pagyud siya aron mas daghan ang masangyawan. Sa susama, ang komite sa pag-alagad ubos sa direksyon sa nagamandong lawas, nagpalapad o nagpadali sa makaluwas o kinabuhi nga buluhatong pagsangyaw ni ining panahon sa katapusan. Ang usa ka paagi nga ginapalampos ni sa komite sa pag-alagad may pinaagi sa Service Department sa matag sangang buhatan. Uyon sa prinsipyo sa Biblia nga himuon ang tanang butang nga may kaapsay o pinaagi kahikayan, ang mga service department nag-coordinate sa buluhatong pagsangyaw. Atong tanawon kung saan paagi ang buluhaton sa service department sa matag sangang buhatan nakahatag na tog kaayuhan. Ang Field Minister's Desk nag-coordinate sa assignments sa mga special full-time servant nga maoy nanguna sa buluhatong pagsangyaw. Sa tibok kalibutan, kapig 45,000 ang special full-time servant sa field nga nag-alaga dingong tigdumala sa sirkito, special pioneer o misyonaryo.
Ang nagamandong lawas nahibalo nga nagkinahanglan silag praktikal nga tabang aron mahimo ang ilang assignment. Busa, ang Field Minister's Desk nagatiman kanila sa spiritual o pisikal. Kini mutabang sa pagpangitag maayong puyanan o sa pagsiguro nga masiperding sila o madasig, ilabinag may problema sila sa ilang assignment, panglawas o pamilya. Aron masangyawan ang daghang tao kutob sa mahimo, ang Preaching Needs Desk nagdumala sa lain-laing bahin sa buluhatong pagsangyaw nga ginahimo sa tibok branch territory. Ang Preaching Needs Desk mo'y maghikay sa espesyal nga mga kampanya sa pagsangyaw. Ilang konsiderahon kung daghan ba ang interesado o kung may mga igsuon ba nga makasuportar sa kampanya. Usahay, ang kampanya suportahan sa lokal nga mga igsuon. Ug usahay, mangayo pod silang tabang sa mga igsuon sa laing nasod. Nakapribilehiyo ko nga makaapil sa upat ka espesyal nga kampanya sa pagsangyaw. Ang matag kampanya dakog epekto sa akong kinabuhi. Nindot kayong magsangyaw ni adtong wala pagyud makadungog bahin kang Jehova ug wala pa makaistudyag mga saksi. Di ako'y naistudyang batanon nga kaedad nako. Wala na siya'y pamilya sa refugee camp kay namatay sila dihang naigog bomba ang ilang balay didto sa ilang nasod. Among gishare niya ang saad nga pagkabanhaw ug gipaila-ila siya sa kongregasyon. Karon, nagkambungan na siya. Di gid to nako malimtan. Ang Preaching Needs Desk mag-coordinate sab sa kahikayan sa Special Metropolitan Public Witnessing. Dihang maghunahunag posibleng mga lokasyon, ang mga brother mangitag mga syudad nga dakog populasyon ug mga lugar nga daghang tawo nga mga gi. Kung makakita sila dapit nga dakog potensyal, mag-assign sila kasaligang mga brother sa pag-coordinate sa buluhaton. Parehas ni sa kahikayan sa harbor witnessing. Sa pipila ka dapit, dunay gatusan o linibo ka voluntaryo. Busa, importante gyud ang maayong koordinasyon. Mas daghan pang mga ngani ang gikinahanglan. Busa, makapadasig yung makita nga ang katawhan ni Jehova na kigbahin sa public o harbor witnessing, nagsuportar sa espesyal nga mga kampanya sa pagsangyaw o nag-alaga diin mas dako ang panginahanglan. Niining talagsaong yugto sa kasaysayan, diin ang tanang alagad sa Diyos naningkamot sa pagsangyaw sa maayong balita sa tibuok yuta. Ang mga service department na lipay sa pribilehiyo nga makatabang sa pag-organisar niining dakong buluhaton nga ginapalampos ni Jehova. Dili ba magapalipay nung nahimok ang bahin sa organisasyon nga maayong pagka-organisar, no? Uban sa tabang ni Jehova. Sunod nga bahin, lukan nga mga panginahanglan atong hangyoon nga muhatag si Brother Clark and Labrador, palihog. Panahon sa pandemic, dili lamang kana ang nakahatag og kalisdanan sa katawhan ni Jehova. Anasap ang mga paglutos, mga kalamidad ug wala damhang mga paghitabo. Usa ka kining mga espesipiko nga mga kalamidad, mga paglutos sa katawhan ni Jehova nga giatubang panahon sa pandemic. Kung say mga tabang ni Jehova ang nadawat sa katawhan niya pinaagi sa makitang organisasyon o bisan ng kongregasyon. Kung unsang kasulatanong pagdasi alang kanato alang sa katawhan ni Jehova nga bisan pag unsay mahitabo dili gyud makabulag sa gugma ni Jehova. Karon atong tanawon ang video, ang update sa Nagabandong Lawas numero 4. Palihog sa video. Sa Roma Kapitulo 8, versikulo 35, si Apostol Pablo nangutana, kinsay makabulag nato sa gugma sa Kristo? Ang kasakitan ba? O kagulanan? O paglutos? O kagutom? O kahubo? O kapiligruhan? O espada? Matikdi ang tubag ni Pablo ni Ana sa versikulo 37. Apan sa tabang niya nga nahigugma kanato, kita bugos nga nagmadaugon ni ining tanang butang. Haom kaayo na nga teksto ni ining nga update. Daghan sa gisgutan ni Pablo
na eksperyensyahan nato sa miaging tuig. Na ay daghang kalisdanan. Pero tungod sa tabang ni Jehova, kita nagmadaugon ni ining tanan. Siyempre, kitang tanan na lisdan tungod sa pandemic. Ang organisasyon ni Jehova nagsunod sa direksyon sa mga public health officials sa tibuok kalibutan. Naningkamot ta ingong organisasyon sa pagpakitag pagtahod sa pagkasagrado sa kinabuhi. Ug atong nakita ang gipanalanginan ni Jehova kay ang atong tigom ug ministeryo padayong naguswag. Pero apektado gihapon ta sa epekto sa virus. Niadtong Mayo 15, kapina sa 17,000 sa atong minahal nga mga igsoon ang namatay tungod sa COVID-19. Sigurado nga kadaghanan nato namatian og minahal. Makapahupay nga ang atong mga minahal naagyod sa panumduman ni Jehova. Bisan ang kamatayon, wala makabulag nila kang Jehova. Di padugay, naay daghang balita bahin sa pandemic dito sa India ug Brazil. Daghan ninyo ang nangutana kung kumusta na ang mga igsuon dito. Sa miaging bulan sa India, ang gidaghanon sa bag-ong natakdan ug namatay sa atong mga igsuon maoy na pulo kapilo kay niadtong sa nagunang bulan. Ang mga Disaster Relief Committee kanunay nagmonitor sa panginahanglan sa mga igsuon ug kung gikinahanglan, motabang sila sa pagpangitag ospital nga modawat pagpasyente. Sa Brazil, ang mga tawo nga natakdan ug namatay daghan gihapon. Makapag-uol, kapig 400 sa atong mga igsuon sa Brazil ang namatay tungod sa virus sa miagi lang nga bulan. Ang tinudlong mga brother na ningkamot sa pagtabang sa mga igsuon niining mga lugara. Palihog, i-apil sa inyong mga pagampo ang tanan natong igsuon sa India ug Brazil. Sa lain-laing lugar sa kalibutan na naghanapod ang natakdan, posible nga tungod ni sa bag-ong mga variant. Klaro, ang pandemic mga igsuon wala pa matapos. Palihog, padayon sa pagamping. Basin makatabang kung inyong reviewon ang 2020 nga update sa Nagamandong Lawas numero 9 nga naghisgot kung sa unsang paagi makatakod ang COVID-19 o kung unsay himuon aron dili ta matakdan. Unsay atong hunahuna bahin sa pagpabakuna. Ang mga saksi ni Jehova dili supak sa pagpabakuna. Para nato, kini maoy personal nga desisyon nga himuon sa matag Kristohanon. Karon, agig pagsunod sa mga public health official, daghan sa pamilyang Bethel ang may desisyon nga magpabakuna. Niadtong 2020, ang mga igsuon naka-eksperyensya pod og daghan kaayong kalamidad. Murag di katuuhan nga nianang tuiga kita naka-eksperyensya og 204 ka kalamidad. Dubli na sa gidaghanon sa kalamidad nga atong na-eksperyensyahan niadtong 2018. Oo, daghan ta giatubang nga kalamidad panahon sa pandemic. Mauni ang pipila sa kalamidad. Ang Central America gihapak sa bagyong Eta. Sa St. Vincent naay mibuto nga bulkan. Ang Croatia gitay-og og linog. Sa Lebanon nahitabo ang kusog kaayo nga pagbuto. Sa Nigeria nahitabo ang grabing pagbaha. Ang Mozambique gihapak sa bagyong Iluis. Ang Pilipinas gikusog-kusog sa kusog kaayong bagyong Guni. Sa Australia naay grabe nga bushfire. Pipila lang ni sa kalamidad nga atong naeksperyensyahan panahon sa pandemic. Maugyod ni ang gipasabot ni Apostol Pablo dihang naghisgot siya kasakitan, kagulanan, kagutom, kahubo, kapiligruhan o espada. Naabay usa niini nga makabulag nato gikan sa gugma sa Dios. Unsay atong nakita? Palihog paminawa ang gisulti sa atong mga igsuon sa United States. Kung magdungan-dungan ang dagkong problema na ay COVID-19
Unya na pagyoy bagyong Sally, maglibog kag unsay himuon. Kay naaraman mi sa balay sa daghang bulan, kaming tanan, na-stress na. Isamot pa yun ang among stress, kay nagbaha. Makapatandog yun kay ang mga igsoon bilihok dayon sa pagtabang. Gitawgan na mo silag Merkulis aron makasugod na sila pagka Biyernes. Og pagka Biyernes, anda na gid kayo sila. Para nako, dako kayong pribilehiyo nga makita kung giun sa pagatiman sa Organisasyon ni Jehova ang atong mga panginahanglan samtang ang kalibutan nalibog kung unsay himuon. Nay mga tao nga naguna-una nga kaya ra nako ni. Okay ra kaayo ko, pero di na nimo kaya. Kinahanglan nimo ang mga igsuon. Kung naay manginahalag tabang, ang katawhan ni Jehova abtik mo tabang. Makabilib gyud. Wa gyud makababag sa gugma ni Jehova. Bisag asa pa ka, bisag na lockdown ka, makaabot nimo ang gugma ni Jehova. Nakalahutay mi sa lisod nga sitwasyon ug sigurado mi nga padayon mi niyang tabangan. Iya ming gitabangan ani nga problema, iya pud ming tabangan sa sunod. Ang usa sa mga rason nga nagmadaugon ng atong mga igsuon, maoy tungod ninyo, mga igsuon. Kamo andam mo tabang. Girisgo sa uban ninyo ang inyong kinabuhi aron mo tabang. Bisan ang kadaghanan nato dili makahimo ana, naghatag tag donasyon. Ingong resulta, natagan-an nato ang mga igsuon og pagkaon, tubig, pangpatukod og puyanan ug tambal. Tungod ni sa inyong pagkamahinatagon ug pagkamaayo. Salamat sa inyong gihimo sa pagtabang sa mga igsuon nga apektado sa kalamidad. Dili kay kanara ang gisgutan ni Pablo sa Roma 8, versikulo 35. Naghisgot pud siya paglutos. Kinahanglan pud nato ning atubangon. Nagpadayon ni bisag pandemic. Sa Mayo 2021, kapinag 155 sa atong mga igsuon ang napriso tungod sa ilang pagtuo. Bisan pa ana, naagihapoy maayo nga nahitabo. Di padugay, nadasig kayo ta sa pagkahibalo nga 32 sa atong mga igsuon sa Eritrea ang gipagawas. Apil si Paulos, Isaac ug ni Gedi nga napriso sulod sa 26 ka tuig. Padayon tang nagampo sa 20 nato ka igsuon nga naa pa sa prisuhan. Sa Mayo 8, nalipay ta sa pagkahibalo nga gipagawas sa gobyerno sa Turkmenistan gikan sa prisuhan ang tanang 16 ka brother nga midumili sa pagsundalo tungod sa ilang konsensya. Nagpasalamat ta kang Jehova tungod ni ining maayong mga hitabo. Dihang miadto ko sa Russia ni adtong 2017 para sa husay sa Korte Suprema, kaming tanan nag-uulgyud pag-ayo dihang ang huwes may desisyon nga ang atong buluhaton didto idili na. Kabaluta nga atimanon ni Jehova ang mga igsuon. Pero daghan tag wala mahibaloy. Unsay epekto ani sa mga igsuon? Siyempre, ang uban gidako. Sama ni Brother Christensen. 4 ka tuig na siya sa prisuhan karong Mayo 25, 2021. Bisag kapig usa ka tuig na siyang kwalipikado sa parol, gipatig-a sa awtoridad ang ilang kasing-kasing, wala nila siya pagawsa. Pero siya ug ang iyang asawa nga sa Irina positibo gihapon. Sa Mayo 14, 2021, naay napulo ka igsuon sa penal colony sa Russia ug 48 diha sa pre-trial detention. Wala gyud nato kalimti kini nga mga igsuon. Karon nga 4 ka tuig na ang pagdili, unsay atong nakita? Ang mga igsuon nagmaisugon gihapon. Wala sila muhunong. Padayon silang nag-alagad nga matinumanon. Sa mosunod nga video, tan-awa kung kinsay giatake sa mga awtoridad karon. Niadtong 2013, ang among anak nga si Igor nasakit ug migrabe ang iyang kahimtang. Dayon pagka 2014, namatay siya.
Dili mahubit ang kasakit nga among gibati ni adtong panahona. Bugtong namo siya nga anak ug palangga kaayo namo siya. Paglabay og 2 ka tuig, namatay ang akong mama. Unya, 2 ka tuig kuman ni adto, namatay ang akong igsuon. Dili gid namo to makaya kung wala ang tabang ni Jehovah. Dayon, dihang ni arang-arang na ang among gibati ni adtong Marso 26, 2019, gisulod sa armadong mga lalaki nga nagmask ang among balay. Nakuratan yun mi, wa mi kalihok. Wa nami nakatingog, ug wala nami nahimo. Niadtong Mayo 22, 2019, sayo sa buntag, alas 5:45, na ay nag-doorbell. Milili ko sa peephole ug nakakita kog mga tao nga nagpakita sa ilang ID. Dayon misulod sila sa akong apartment, ila ning gi-search ug gidala ko nila sa presinto. Tungod adto, giakusahan ko nga nag-apil-apil sa kalihukan sa mga ekstremist. Dayon, niadtong 2020, gisugdan ang mga husay sa akong kaso. Pananglitan, sa akong kaso, nakakuha sila 17 ka bolyom sa mga ebidensya batok nako o gipangutanan nila ang kapig 200 ka mga testigo. Unya, gisugdan ang husay. Giuna nila husay si Valentina, dayon ako. Siyempre, dilito sa yon. Pero tungod adto, mas naligon mi. O gitabangan mi ni Jehovah. Miadto mi sa korte nga malipayon. Gibati namo nga si Jehovah nagtabang namo, nagsuportar namo, nagpaligon namo, ug nagdasig namo. Mapasalamaton gyud mi niya. Ang mga igsuon gikan sa lain-laing lugar, kanunay mo bisita namo. Kanunay silang motabang ug manawag namo ug mosulti silang makapadasig nga mga pulong ug mga teksto gikan sa Biblia. Gidahom na nako nga kasuhan gyud ko sa mga otoridad. Gibati nako nga andam nako para ana ug abi ninyo, wala gyud ko mobati og kahadlok. Gusto nako nga mulahutay sa kalmadong paagi. Dili nako gusto nga maguul ang mga igsuon ug dili gyud nako talikdan si Jehovah. Para nako ang matag adlaw panalangin gikan kang Jehovah. Nagampo ko nga hatagan kog kalinaw ug mahimo untang kalmado ang akong kasing-kasing ug pamilya. Karon, mas daghan ang akong panalangin kaysa akong mga kalisdanan. Naapresyar gyud ni nako. Tingali, sentensyahan kog pagkapriso o kaha ang desisyon maoy suspended sentence. Bisan unsa pay desisyon, kinahanglan magmatinumanon sa Dios hangtod sa katapusan. Bisan unsa pay mahitabo, prisohon man ko nila o dili, wala gyoy bisan unsa nga makabulag nato gikan sa gugma sa Dios. Wala gyoy prisuhan nga makababag sa gugma sa Dios. Makaabot ni bisan asa pa ta. Ang kusog nga among nadawat gikan sa Dios maoy nakatabang namo nga masagubang ang kamatayon sa among anak ug ang uban pa namong mga problema. Sumakaya pud namo ni. Malahutay gyud namo ang among mga problema. Sigurado ko anak. Pagkaway kaluoy sa mga otoridad nga nagpaantos sa atong idarang mga igsuon. Pero makapadasig yun kay bisan pa sa ilang mga pagsulay, kining minahal nga mga idaran wala gyud magpadaog sa kahadlok. Miingon sila nga ang paglutos mas nakapalig-on hinuon sa ilang pagtuo. Minahal namong mga igsuon sa Rasya, maayo kaayo ang inyong gihimo. Makapadasig gyud kaayo mo, mga igsuon. Gimahal mo namo pag-ayo. Tungod aning tanan, kumbinsido gyud ta sa giingon ni Apostol Pablo sa Roma 8, versikulo 37. Sa tabang niya nga nahigugma kanato, kita bug-os nga nagmadaogon niining tanang butang. Maunay atong nakita sa atong mga igsuon nga apektado sa pandemic, mga kalamidad ug paglutos. Tungod ani, sa unsa ta kumbinsido? Si Pablo mipadayon sa versikulo 38 ug 39.
Kay kumbinsido ko nga ang kamatayon o kinabuhi o mga anghel o mga gobyerno o mga butangan niya karon o mga butangan moabot o mga gahom o gihabugon o giladmon o bisan unsang ubang linalang dili makabulag nato gikan sa gugma sa Dios nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Mga igsuon, kumbinsido mi nga kamupod padayong bugos nga magmadaugon bisan unsa pang pagsulay o kalisdanan ang inyong matubang. Ngano? Kay walay makabulag nato gikan sa gugma ni Jehova nga Dios. Ayaw mo kalimot, gimahal mo namo pagayo, mga igsuon. Gikan sa World Headquarters sa mga saksi ni Jehova, kini ang JW Broadcasting. Atong ibalik sa chairman. Salamat, Brother Labrador. Atong isunod ang katapusang bahin pagtuon sa kongregasyon sa Biblia. Atong hangyoon nga mo'y mudumala si Brother Alexis Orellanida. Pariho. Una sa tanan, di pasalamatan mo mga igsoon